sa kaawit. Hello kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Samantha. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I miss you like crazy. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Samantha. Babe! Babe! Guess what? Nakuha na nako akong midterm grades. Ang imo? Exchange ta? Sure. Niya pa nga ako, oh. Oh, babe! Wow! Wow! Pulos flat one! Ang imo po, babe, oh. Daggo, sad. Congrats, babe. Congratulations, put babe. My soon-to-be engineer. And my soon-to-be doctor. I love you. I love you too. Ay, kakusog sa hangin. Uy, Samantha! Ma! Dili na mo lakaw, ha? Dunay bagyo. Gusto kayong hangin sa gawas. Oh, ma! Ay, nakulpaan man ko eh. Masa kay kaimtang ni Alvin ito sa ila, no? Di na bakit makontak tawagan. Lord, mayon tag-okay lang sila sa Alvin sa ila. Ayaw sila pasakti. Tuwara si Alvin. Naglingkod sa bench ng among school. Daulo na ako. Babe, nagsige ko og kontak nimo atong usang adlaw. Hangtod na kahapon, pero dili ka kit makontak. Babe, Oh, kaguol-gud nimo na. Dunay problema? babe. Murag, maglisunugid ko human ini. Siguro, tapuson ko na lang karon. Karon semestera. Unya mangita lang kong trabaho. Unsa? Babe, apektado mi sa bagyo. Daghang kadaot ang nahatag sa bagyo na mo. Si mama, dunay sakit. Ang akong duha ka mga manghod. Napa lang sa high school. Unya, nakautang-utang pagid mi. Pero babe, sayang. 1 year naman lang gud untay mo paabuton. Mo 4th year college na ko ta sunod school year. Babe, muundang lang ko pero sa pagkakaroon na. Dili ko mo give up. Dili ko mo give up sa kong pangapanganday, babe.
Mangita ko og bisag unsang trabaho Basta makatabang lako nila mama karon. Babe. Sam, unsa man ni among nadunggan? Nga kanang imong uya bisag unsa na lang kunong trabaho ang gisudlan. Waiter, crew sa fast food chain, and even construction worker? Ingon ba ni anak klase sa lalaki nga imong minyuan? Way naabot sa kinabuhi. Trabahador lang. Way ikabuhi nimo. Ma, Pagkawaw ka man lang. Dili na ko gusto makikita ka pa na itong tawana, ha? Adto ka mo tiwa siya ang pagtuon sa Cebu. Nag-book na big ticket. Alang siya ang paglarga sa Cebu. pero pa. Ayaw migsupa ka sa imong papasam, ha? Kung dili ka gustong maundang sa imong pagtuon parehas imong uyab, ayaw mi og supa ka. Karon lang ni mabalik na ako ang akong phone. Human ko giimbarguhan og phone nilang mama sa akong paglarga dinhi sa Cebu. Usa na kasi mana sukad ato. Tanaw na ko ang messages ni Alvin B. Oh, hundreds of messages. Basahan ko yung last message. Salamat sa upat ka tuig. Abi na ko og enough ra nga i-prove na ko ni mga love di ka. Abi na ko og lahi ka. Abi na ko og mo fight ka hangtod sa katapusan. Sorry kung dili ako ang lalaki nga maoy imong gipangandoy. Pag-amping diha, Sam. See you when the right time comes. Sorry. Alvin! Loma pa mo pa, ha? Okay na ka, Sam? Yes, Still thinking about your ex? of course not. Then, ganong hangtod ka ron na. Wa magyapon ko ni mo sugta. Jasper, sorry. I have to be honest. Dili mas ako gusto nga palauman ka. Gusto ko maprangka nimo nga wa ka kay mapaabot na ako. Ang akong focus sa pagkakaroon nga makahuman di ko aning medicine. Okay. Maamag ka. Nag-lunch na ka? Taud-taud. Sige, excuse ha. Mag-lunch ako. Sige. Hangtod karon. Huwag yapoy makatupong sa akong love ni Alvin. Mahal ko gihapon ka siya. Patay. Si Mama. Hello, Ma? Hello, Sam. Pauli unya dinhi sa ato sa Jensen sunod buwan, ha? 80th birthday na sa imuhang lolo. O first grand reunion sa side sa akong family. You have to be here. Okay, Ma. Amping mo diha, Ma. Ikaw pod. After 6 years nga nagpuyo ko dinhi sa Cebu, maupagid ni ang higayon nga makapauli ko sa amo sa Jensen. Usa kay mga kausapan dito, no? Na-excite noon ko da. Oy, Sam! Good to see you! Karon
pagi ka na uli sa Jensen, no? Karon pagod in town, auntie. Oo, niya, kumusta na? Ninyo uno na ba? Umanggani uyab, auntie. Minyo na ba ka? Oh, kagrabe. Kaupan din ni mo nga nurse o baka doktor. Wagyot? Ay, lain pa'y ato. Ang akong Chloe ba, imong igagaw ba, minyo uno na. Naapsan ka na hinuon. Oo ba, auntie? Oo. May masad ko siya, auntie. Uy, kay graduate naman sa siguro to. Ako, taas pa ko kamangunon sa medicine. Architect ba ya si Chloe, Sam? Unyang yang uyab kay engineer man. Perfect combination good kaayo. Dadun to niya ron, kay mahog naman sa good nga part siya sa family. Kaya nagpuyo naman sila si Chloe for 3 years now. Uy, kabisi ba ninyo, oy? Ay, naladay sila si Chloe, oh. O ang iyang husband to be. Ay, abi ni mo, kana si Peter, believe kay ko anang bata. Gikan ko na sila pagkapobre. Maong naningkamot sa pamilya, og nakapaeskwela sa iyang mga manghod, og nagatiman sa iyang mga ginikanan, og di pa dayon gyud pag-eskwela, pagka-engineer. Karon nag-eskwela po na siya architect. Makaingon ko nga, grabe kaswerte sa akong Chloe niya. Ate Sam! Ate Sam! Oh, Chloe! I heard architect naman daw ka. Unya, you're in a relationship with an engineer? Yes, T. Actually, I invited him here. Love, Alisa! Cousins, I want you to meet my fiancé, Alvin. Love, mauni sila kung mag-agaw. Medyo bugal-bugalo ni sila, pero kerira. Oh. Hi, Alvin. Hi ninyo. Nice meeting you ninyo tanan. Excuse una. Asa man ka? Mabalik na ko, ma. Don't worry. Waiter, sa pa ka beer, please. Tuwa ko magkasabot sa kong kibati kanina. Sakit kayo nga ako dugang nga nakita ko sila sa akong ikagaw. Sweet kayo siya ni Chloe. Mas maayo din kay makapagawas ko sa akong kibati. Dito mo na nagmubuto ang akong kasing-kasing sa kasakit. So, mauni mo nakatunan sa Cebu? Ang pag-inumin? Alvin? Alvin? Dili ta din himo storya. Ado sa akong sakyanan. Dali. Congrats. Engineer na ka. You also made it. Kumusta ang mid-school? Okay ra. Okay pa. Ikaw? Okay ra ka? Alvin, I'm sorry. Sorry kayo. Sam, ayun na pa sige, sorry. We should be thankful. Kay naingon ta ini. Tungod sa nahitabo na to. Past is past. No. Alvin, maingon gihapon ani bisag dili ti kabiyaan kani adto. Pero imo na nagibuhat, di ba? Sam, naibaw ka nga lisod kayo mi kani adto. Abi na ko og kauban ti ka sa tanan. Giadto ti ka sa inyo that day nga bular ka sa Cebu. Pero kay baw ka unsay gisulti sa imong mama nako. Nga usara ko kaabog.
itandi sa inyong pamilya. Alvin, wa ko'y choice ato. I told you, that was already in the past, okay? Bullshit! Pas nga hangtod karon gimahayan ako. Nga hangtod karon sakit lang gihapon. Alvin, I'm sorry. I'm so sorry. Di ba sa'yo, tika? Nganong si Chloe pa man. Nganong ang ako pa mag-ing-agaw. Ha, Alvin? Sam, wala ko tuyo And wa ko mahibaw nga igagaw maday mo. 2 weeks before, iya kong giingnan nga apel ko ining inyong reunion. And iya kong gipakita sa picture sa imong mama. Nga igagaw sa iyong mama. What can I do? Mag-uras ako nahibaw nga relatives ba day mo. And this ayaw ko question na sa kong love para sa imong igagaw. Mahal na ko si Chloe. Sam, makakita ra ka og lalaki nga mas labaw magmahal nimo kaysa sa kong pagmahal nimo kaniadto. Pagampin pirmi. Ayaw ka bala ka. Dili ni maabot sa imong igagaw. Goodbye, my future doctor. That night was truly a slap on our face. Nako, ni Mama, ug sa akong papa. After that grand reunion, nibalik ko og larga sa Cebu aron pagkuman sa medicine. Until now, the pain and regrets still haunt me. Di na lang kukutok. Daghang salamat, RMN.